bagyuhan. Kaniadto nag-offering ta og bangko. Karon murag i-donate nato ni ubang mga bangko sa ubang church. Nyag moingon na po silang hawa na mo diha, balhin na mo diha. Ayaw mo sunod tanan. Dili ra mo. Kung kinsay pastor dire, simba na mo sa Ginoo, di man mo sa pastor magsimba. Pwede ra pon mag i-donate ang church dire namo. Joke ra na di ta magbulag. Si Lord ray magbulag nato og kabubuton nas Ginoo. Amen. So, mato ta karon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ako nang gi-share ninyo aron nga makamaotang mo balanse pod kay kabalo ko nga dili pa og sitwasyon pero napoy mahitabo nga ingana sa inyong pamilya. Nya dili dita ka maong mo balanse mo nang post din ta sa Facebook. Ngita din tag mo simpati nato, di man ma siya mao. Pagkita malaman na sa tinuod nga pagka ikaw nga wa pa mitubo diha sa Ginoo. So mo na siyang problema. Nato iniingon nga sa kadaghan sa akong natabang nimo unya nga ana ka ako pong sulay lista unsa may natabang wa man jud koy masuwat. Unsa may natabang ha? Unsa koy mahinumduman. Limot ra guro ko. Grabe no. Sige. Ayaw gyud muna akong mahayan kung namoy kagulan tungod ni onoy ana maguol noon mong tawo mahay noon kung ako nang gisulti ninyo. Ako ra nang gisulti ninyo kay basin moabot ya nagkalit sa inyo anya di mo dayon ka balanse ba? No. Nya narbay aftershock mas kusog pa ning aftershock kaysa sa aning epicenter sa unang hitabo sa linog. So kalma lang. Ayaw bugal-bugal hagaw. Kay 2 taon niya. Okay. So, maato tas pagpaminaw sa pulong sa Dios, kita bang tanan excited mga igsoon? By the way, ang pinaka-target nato sa pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo is ang pag-grow nato paingon sa pagliwat ni Kristo. Muna pinaka-drive jud ani nga church. Muna siya ay naggiya jud ani nga church. Di na may padaghanay ta dire man hutdo na tog kabig ning as Lourdes. Muna na makakabig tagdaghan maayo gina. Pero, ang pinaka-target na to, muliwat yun ta ni Kristo. Kaya para asa man ang dado ni mo tanan, pero ang kinaiya, iya rin pos kalibutan. Lisod kay na. So, iyahay ta, focus ta, munang minaw ug ayo sa pulong sa Ginoo. Mato tas Matthew chapter 6, verses 24 to 34. Matthew chapter 6, verses 24 to 34, kitang tanan manindog mga igsoon. Sige, kato na lang Bisaya, diha nga Bible. Mga igsoon. Katong nasa screen na to. Okay, ana. Matthew chapter 6, verses 24 to 34. Dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay ang mahitabo gayon, nga iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka bisan unsay inyong kanon o imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa sa pagkaon ug ang lawas kaysa sa biste? Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas, wala sila mag-ani, aron ilang tigumon sa kamalig, apan giatiman sila sa inyong amahan nga ato as langit. Dili ba? Mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi, pinaagis pagkabalaka? O nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste? Tanawa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kamahan, wala sila maghago, aron sila makabiste. Apan sultian ko kamo, nga bisan gani si Solomon nga dato kayo, walay sapot nga sama katahong sa usa niining mga bulaka. Kon gibistihan sa Dios sa mga balili nga karon buhi, apan sa sunod adlaw sunogon ra, kamo pa kahay dili bistihan? Pagkagagmay sa inyong pagtuo.
Busa ayaw na kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kini mga butanga mao'y gitinguha kanunay sa dili mga magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod nga nagkinahanglan na kamo niini mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton og ang ubang mga butang ihatag ra kaninyo. 34, busa, ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pagpun-i ang suliran sa matag adlaw. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, magpasalamat kami sa kanunay kanimo, O Dios. Samtang may kinabuhi pa kami, sa kanunay wa mi makabsi, wa mi nimo limitahi, wa mi nimo hikawi sa mga panambagon ug mga pagtudlo. Salamat, Lord, sa panahong magbasa mi sa imong mga pulong. Sa panahong maminaw mi sa imong mga pulong, Ginoo. Klaro kaayo ang imong tingog ug tin-aw kaayo nga masabtan ang imong gusto sa among mga kinabuhi. Lamang tabangi kami nga maikinabuhi namo, Lord, ang among mga nakatunan diha nimo. Tabangi kami nga mudaog gikan sa gahom sa yawa, nga musulay og bulag kanamo gikan sa mga pulong nga among nadunggan. Tabangi kami, O Dios, nga ugon sa among nadungog mahiusa diri namo pinaagi sa pagkinabuhi niini. Tanan nga niya karon pasabta gayod, O Dios, mao ni among gipangayo og pasalamatan ka langitnon nga amahan sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod ta, mga igsoon. Nakoy nahisgutan ni inig sa nang labay, pero lahi po din nga approach karon gani na yung mga scripture nga gihatag diri nga kaingon na shock po ko ba, lipay ko nga nagdawat ni ini. So, pinaka-batanon siguro diri, 12 ang edad. I know nga makabalo na jud kang maminaw, so paminaw gyud gayo. 12 or 11 kamao na jud kang maminaw ani. So, mabalaka ka kung sayop ang imong mapilian. Osbo na to. Mabalaka ka kung sayop ang imong mapilian. So, munang importante kayo nga sa atong pagpili, dili magbase sa atong emosyon, gibate, magbase sa imong hunahuna. Sa mga batanon, dali ra kay ka mo pili ba kay tan-aw nimo hamison ang ngayon istriton lamion. Pero kay in the future lisod di ay kayo. So, ang Biblia nagsultig ayaw kabalaka. Niyon sa ang Biblia? Niyon sa ang Biblia? Ayaw kabalaka. Pero wait sa before niabot ang pulong nga ayaw kabalaka, na ay naguna nga gisulti. Because normal ragyod nang kabalaka nga moabot. Ang dapat natong may bawan, unsay gisulti sa unahan, before siya niingon nga ayaw kabalaka. Lakaw niya itong mga anak, dugay mamauli, dili mo chat kung kamusta, asa sila, nag-unsa sila. Normal sa mga ginikanan nga magkasakit, kay sige silang gahuna-huna, nabalaka, naguol, nang tag-as ang ilang sugar, may chemical reaction, nagka-cancer sila, tungod sa mga anak nga irresponsable. So mga anak dire, kung dili mo maulig sa'yo, kung asa mo nang dong, bisan o kinsay inyong gikuyugan, unsay imong gisakyan, nindot kayo naman mo yung cellphone. Sa may gamit anang cellphone na, picture ng plate number, kinsay kauban, ma. Di unta ko, pero no choice ko, ma. Uban na lang ko ani nila. O, ayaw kaguol, ma, ha? Ang Diyos, kauban ako. Di lagi ko maanod ani nila. Sila mo'y anoro na kung magkinaon sa niron. So, naay confident imong ginikanan, ana. Kung napog yung kay ikaw, anak ka, irresponsible ka, sige kag tago-tago, na kay mga gipang taguan, syempre magkaguol, magkabalakaw, di mo salig imong ginikanan nimo. Kita usab mabalaka sabtang, uy asa man kog ibayad ani rong hulugan nato no pod. Pero sunod bulan ani ba asa man tag ibayad ani? Normal ra gud po na. Ako sad magunaon na ako wala. Ayay, mangulurot nang po ni akong maintenance, asa naman po to? Nya usay mabalaka na po kag saon man hahapit naman ang event.
Saon man eh. So daghan kaayong kabalaka niya. Now, sa paghubad sa Bisaya mga igsoon, balaka ra ang giingon ito. Og nasabtan nato ning tanan. Pero kung imong sumayon ning kabalaka, apil man ning karatol, kahadlok, nasud siya ani ba? Naratol, nahadlok, di mahiluna, di katulog, siging gauna-una, na-stress, na-depress. Nasud niya tanan ani. Munang niingon si Lord, ayaw. Ingon si Lord gayod nga ayaw. Pero atong tanawon eh. Nakita po, mabalaka ta, what if ang church ingani, what if ingani, ang balaka man taong, tigong ta, ilalong mangga. At sa inyong balay, magsimba. O, utay kabalakan, anong balaka man po da. Ang atong simbahan, wala gipadagan sa kwarta. Ang atong simbahan, wala siya gidrive, gigiyahan o motibo sa tao or bisan unsa. But ang nagdrive sa atong simbahan, mao ang tumong nga makatuntas pulong sa Ginoo og ang atong kinaiya muliwat ni Kristo og ang atong pagkinabuhi makapahimaya sa Dios. Muna atong tumong. Muna sa panahon sa pagwali sa pulong sa Dios, walay taguan. Maigo ang maigo, matamaan ang matamaan. Kitang tanan para nato ang mensahe sa Ginoo. Amen. Subayo nato ni aron masabtan nato ni kayo. So, si Lord naghimo siya og 21 kawali sa iyahang Sermon on the Mount. Usa sa iyang gisgutan sa iyang wali kining ayaw pagkabalaka. Nahimong content ni naa sa sulod sa iyang gisgutan kining ayaw kabalaka. By the way, ang iyang wali naa sa chapter 5 abot sa chapter 7. Munang iniabot ni mo sa chapter 7 verse 24 niingon siya, therefore ang nakadungog sa tanan nakong gisulti, di ba? Asa man tanan niyang gisulti gikan sa chapter 5, chapter 6 hangtod sa previous verses sa chapter 4 verse 24 sa chapter 7 sa Mateo. Yung siya tanang nakadungog sa akong gisulti. Naghimo siya conclusion dito. Adto na ta, arong masabtan na to. Before si Lord niingon nga ayaw kabalaka, naa siya gisulti sa verse 4 nga duha. Verse 24. Before niabot adtong niingon siyang ayaw kabalaka, na siya gisgutan nga duha sa verse 24. Kitang tanan tanawon nato, niingon siya, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon. Kayang may tabo gayod iyang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. So unsa man ning duha? Niingon siya, dili kamo makapaulipon sa salapi, sa mamon man na, o sa Dios. Naadyo kay pilion aning duha. Then, ang pangutanan nako sa kada usa karon, kinsa man ang gisultian ni Lord? Kinsa man ang gisultian ni Lord ni ini? Ang iyang gisultian, ang mga tao nga nipili niya og misunod niya. Mo na iyang gisultian. Mao nga niingon siya nga dili kamo makapaulipon sa Dios og sa salapi. Ang sunod nga verse imong makita nga gi-address gyud ni Lord ning minsaya para sa iyaha. Kanang naa sa imong tapad inang iyaha lagi ka sa Ginoo. Sultiin na. Man kay tapad. Tanawan ang next verse. Ingon ang next verse mga igsoon. Ningon siya, busa. Ano man, ritso man naman po ni. Actually, na conclusion sa unahan, pero sa kada preaching, na po siya gimong conclusion. Ningon siya, therefore, or tungod ni ini, sultian ko kamo, ayaw kabalaka sa inyong kanon, imnon, aron kamo mabuhi sa inyong ibiste. Dili ba, mas bililon pa man ang kinabuhi kaysa sa pagkaon, o ang lawas kaysa sa biste. Kung saan man ang daghang pagkaon o niya, wa na kay kinabuhi. O saan po nang nindot nga biste, kung imong lawas, dugta, daoton. Napa mo? Magsuot lang kag simple lang, pero ligon ba? Kaysa anang, sige ra, pangandoy nga mahalon. Pero imong lawas, na kay gihambin nga balatian, niya imo pa jud siyang mga canned goods kanunay, mga instant kanunay, mga...
lami, nga way lami, nga pagkaon pa gyud. So ningon siya, Lord, therefore, or busa, ayaw na kamo kabalaka. Kani nga, ni Dritso siya ingong busa, ayaw na kamo kabalaka, kay ang iyang gisultian, mga tawong nipili niya. Amen? Kay nga naman, nakapili na sila sa Ginoo, pero posibleng magkabalaka gyapon sila sa mga butang nga iya sa kalibutan. Muna yung may mong problema. Murag kita gyud, kinsa man gyud dire wala gahuna-hunag mga butang sa kalibutan. So karon, muna ang message ni Lord, geron ta makasabot maplaster na to ni og ayo. And normally wala jud kay kalinaw og pahulayan or kalipayon aning kalibutan. Naa manggaling para atong giingon ni Ate Mane, ingon siya na nindot kayo tong ilang hotel pero gibayran to. Unya dinis kalibutan na mga kapahulayan, ay mga kuan pero temporary ra plus gipalit gibayran. Ay mga lamion pero gipalit gibayran. So, kung dili, nakasabot na ka nga, dili ka taga kalibutan, gingnan ka ni Lord, ayaw kabalakin eh. Wait sa. Si Sister Jobilo, si teacher, wala niya gisiradan ang iyang panimalay. Ang pangutana si Bro Hayden ba'y magkabalaka? Si Bro Hayden ba'y mabalaka kung ang laing balay wala na padlaki? Normal. Nga ang imong kabalakan kanang imo. Amen. Muna imong una-unaon. Gani di ka mang latos anang ubang mga bata di ang bahala gaunsa sila pero imong anak latos gyud na. So samang paagi ang mga disipulo nakapili na sila kinsay ilahon. Ilang napilian, mao ang Ginoo. So, gingnan siya, ayaw kabalakin ang dili inyo. Di ba ang tanang mga butangan ng kalibutan na dili man nato? Ang iya sa kalibutan, mubalik sa kalibutan, ang malaglag ragyod. Ang matapos ragyod, ug ang tanan matapos. Pero ikaw, napilian mo ang Ginoo, iya ka sa Ginoo, ug ang Ginoo, gipanag-iya nimo. Ano magsige magkakabalaka ng dili mo? Ya, pastor, wala na dito nang inahangla kwarta. Di, wala na tayo balay. Hello? Normal ragyod na siya nga nang inahanglan taana. Ang ato ra, nga iplastar na to atong una-una kasing-kasing, asa man na karon, naaba sa Ginoo o na mga butanga. Maunang dili ka happy sa imong pagpangalagad sa Dios, sa imong pagsimba, sa imong pagsunod sa Ginoo, because 90% sa imong gifokusan ni as kalibutan, 10% ra iya sa Dios, may ganing abot 10. 3%, 3. Or 1% na lang yun ang nabilin sa Ginoo kay tawgon ra natog tinglinog. So ingon siya yung kabalakag asa mo ibiste. Nya ningon siya, nangita siya iyang i-example. Nga atong makit-an pod karon. Ningon siya, tanawa ang mga langgam. Doon sa Manila, gumagapang pa. Dito, lumilipad na. Ningon siya, tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas. Wala ni sila na Maxims niya ito, Brad. Wala ni na Marco, bro. Wala po ni nagnegosyo. Ang mga langgam, wala sila nagbaol. Wala sila nananong. Wala ni nagteses. Wala gini sila. Pero naunsa man sila. Nangatawo ra ba unya nangamatay diretso, ningon diha tanawan ng mga langgam. Wala sila magpugas, wala sila aron mag-ani sa ilang mga o maghakot sa ilang mga inani diha sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga ato sa langit. Kabalo mga igsoon, wag na to na sila giapil og ampo. Lord, ang mga langgam diha sa mga suok-suok, Lord. Tagaig ulod, unya mga ulod pud Lord patambuka gyud. Wala na ito giapil og ampo. Bisa na mga sagbot nga manglamano na sa atong agyanan. By the way, salamat kayo sa inyong pagpanghinlo.
Inig manghinlo na po niya ta sa atong agianan pagbantay. Because nakapalit jud kog usa ka rolyo nga host. Kaya di naman siya madala. So, giilisa naman na kami ni Papa, itong diri pa si Papa. Kato bitang ni-chat ko ninyo, nga murag di na yun ni madala niya ito ang tubo. Puno ay siya bat-bat, ala, hukot-hukot, na nagsilit namin sa gasa, na unsa naman yung sige lang gabasa mag yun na mo expire man po itong guma. Ilisa na lang yun siya, pagbira pa sa mga tubo, nalukot ragiya. Ambot. So, naabot mo ko diya. Dali na ta, padayon ta. Naabot man diya. So, dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa sa mga langgam? O, tanawa ha? Na sila diya, kaambak-ambak ang mga kakahuyan, pero gibantayan sila ni Lord, gipaatiman, gipakaon, gipamata, gipaginhawa, gipalupad. Di ba? Si Lord may nag-atiman, unya, unsa pa kaha ang tawo. Nga naman siyang mabalaka ta. Kabalo mo, ang kinatibuk-an gyud nga gihisgutan ni Lord, ako mo'y nagbuhat sa tanan, ug ako ang imong gipili. Ano mabalaka man pug ka? Balik ta sa atong gihimo nga example, di ka mabalaka sa ubang mga kabtangan kung dili na imuha, pero kung imuha, imog yun ang isecure. So, pili ka. Dili naman ka imuha ni mga butanga. Kay ang Diyos mo imong gipili, siya makahatag og para sa imuha. Nang magsige mo po kakadlok og kabalaka niya na. Nga usually, ang mga mabalakon kayong mga tao, ang mga tapulan. Ang mga balakon kayong mga tao, di maghuna-una. So, naguna-una unta kadaan, aron di na ka mabalaka sa umaabot, kaysa gikaingon ko na, sa wala pa ni abot ang ayaw kabalaka nga sugo, doon na nag-una nga mga sugo. Gani kung imong basahon ng Proverbs, niingon dito, tudluan ko kamo pinaagi sa mga hulmigas. Wala sila'y dako-dako, wala sila'y ari, wala sila'y pastor. Pero naghakot silang pagkaon, panahon sa tanginit, alang sa tangtugnaw. Nya wala man kay gibuhat. Pag abot sa panahon, bisag inong kang ayaw kabalaka, di na balaka yun. Hello? So, pag matiguang na ko, na magkasakit-sakit na abay mga maintenance, gasulod kag tagpisos kawayan karon kaysa umaabot. Di ka mabalaka, di ka madlok. Unsa pa lain? Humana na sila nakatang nadaag wisdom. Pero ang problema nato, dili ta mo gamit sa maong kaalam. So ningon si Lord kay kamo ako aman og ako napili ninyo, ayaw na mo kabalaka. Kay sometimes ang imong kabalaka mo ray nakapabugnaw nimo sa imong pagpangalagad sa Dios. Sa imong kahadlok sa tanang butang, mo ray gikahadlokan nimo unya mabaw-an na to ni. Kabalo ba mong donate mga taga Bohol nga matay? Paglinog sa Bohol, hadlok silang maunlod ng Bohol nangadtog takluban, natakluban gyud. Kusog man kaayo ang Yolanda atong panahon na. Nya ni saka man gyud dito. Dito noon nangamatay. So, sometimes mo takas ka, adto pa, kana bang niikyas ka sa buaya, dito na noon ka ni dagan sa leon. Parehong, paita kayo. Nya, ato na ta, padayon sa ta. Verse 27. Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitason sa inyong kinabuhi, pinagis pagkabalaka. Pangutanan na yung nasi matapad, be. Atong usboning pangutana dire, kinsa man ninyo ang madato pinaagis pagkabalaka? Kinsa man ninyo ang muhimsog ang panglawas pinaagis pagkabalaka? Kinsa man ninyo ang magmalipayon pinaagis pagkabalaka o pila man imong sweldo sa imong pagkabalaka kanus amang ka mapensyon ane? O wa man day mahatag sa imuha. Ngano man ang imong tagdon nga wa man day ni mahatag sa imuha? So gawin mo lang ang tama every day. No need to worry. Kaya ako wala gud koy gikabalakan mi sa gamay aning kayong kaning kayong tanga karon? Okay gikabalakan. Because ang Dios man ang akong agalon ug siya man po'y nagdala sa akong kinabuhi ug asa ko niya dadon pahilomon ko niya maghilom pasultiyon ko pa. Musulti.
ug naay mga injustices. Oh, ngano man po kung mabalaka nga naa may justice si Lord. Mo bitang ni Honong nako aning sigig komentaryo aning social media ron, aron si manahan na realize yun ako. Magsige ko komentaryo aning social media tungod sa korupsyon, doon naman po yung mga Kristohanon nga grabing mulaban nila. So kami na ay nag-conflict. Ikaw, pastor, ba nga nang gisimba naman nanimos Duterte, giingnan ko? Kuwait sa, naunsa man sila? Nga naman pong si Duterte nga si Lord, may akong iwali. Naalang ko ay, wako nag-ingong lami ng mupatay. Naalang ko'y nakita, nga wa po nila nakita, na po ko'y nadungog, nga wa nila nadungog. Og na po sila nadungog, mao man na ordile, wa po ko kadungog, di na lang ta maghukmanay, ane? Naapa mo? So, gutom na. Basta't nang bugnaw, na mga saging nito, pangnungagan niyo turon mga uli mo sa inyo. 20. Nganong mabalaka man kamo sa inyong gibiste? Di na pod, lahi na pod, human natong langgam. Ningon na pod siya, nangita na po siya laing example. Tanawa, giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron mabuhi. Tanawa ra guni. Bitan-aw ko na mo dito to abay ato mo sa unsa nang palalitag abono? Agribet? Aha. Tanawa dito sa Agribet Supply, do na bay gabarog ditong tanong mo nya ningon papalita kog balik ko sa kilong abono. Wag yun. Kana sila, ug asa sila natanong dito, ra gina sila, unya ati manon dyan na sa Ginoo. Ikaw pa kaha. Hol. Natanawa ng mga bulak, wag rin na sila, gaingog, Lord, ulan na intawon, Ginoo. Verse 29, apan sultian ko kamo nga sabisan gani si Solomon nga dato kayo walay sapot nga sama katahom. Niining mga bulaka. Nakailan mo kung sa kadato si Solomon? Ingon dito, sa panahon ni Solomon, ang silver daw walay bili, samas mga bato nga sindol-sindulo na lang. Kita karon mugara nang tag natay makulintas nga tinuod ba po ka na? Pero sa panahon ni Solomon, sindol-sindulo na lang. Unya, ang tanang warehouse, storehouse, tigumanan na puno na gyud sa bulawan. Kay ang tanang kanasuran, gakubkob, gamina, unya ang ilang bulawan, ilang ihatod, didto ni Solomon, pabayluan og kaalam. So grabe na yung daghanang bulawan mo nang niingon si Solomon, himuon na lang natong taming ning uban, aron dili mga wala ni, natay kabutangan, kay kinsay sundalong naka-assign na ani, mao'y magdala ni nga bulawan, mao'y manalipod na ni nga bulawan. Napa mo? So remember, nga dato kay siya, pero ningon ang Bible, wa gyud siya kapalit og biste nga nindot sama katahom sa roses, sa rosas. So, verse 30, kon gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi pa karon sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan pagkagamay sa inyong pagtuo. Sabi ni Lord, kana sila. Gati man ni Lord, gibistihan ni Lord. Kamo pa ka? Nga ako inyuha o kamo ako Panininutan ng mga igsoon. Nya sa verse 31, ingon siya, lain na pong busa. Therefore, ayaw kabalaka kung asa kamog kanon o imnon o biste o ibiste. Kaya mo manay kasagaran gikabalakan na to. Maka sweldo na dayon, pastor, siguro na ng bugas kay kanang sudan. Kalbasa. Bisag kung sa'y makitaan sa palibot nga pwedeng mautan. Kabalo mo kung sa taka ngilngig nga mga Pinoy ta. Kay ang gulay hinganlan na tog sudan. Kita pa'y gainingon. Tawa yung kung sa'y mong sudan, pakbit God. Sudan na. Kung sa'y mong sudan, lawoy. Lawoy sudan na. Kita ra na.
Ang ubang nasod, unsay mo sudan? Wala. Naayutan, pero wa mi sudan na. Di mao. Natanawa ha? Tanawa ni. Okay. Di ba, niingon ko, nga ang gi-address ni Lord sa pagwali niya, ang katawhan nga mituog may salig niya. So, ingon siya, kining nagkabalaka ini mga butanga, mao ni ang katawhan nga wala mituo og misalig nila niya. Amen? Mao nang niingon diri sa sumpay, kini mga butanga maoy gihuna-huna o gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Uyugag usab nang nasa imong tapad ina magtotoo na taron. Mutan na ba kay basig dugay nagsinimba pero wa pa na magtotoo. Magtotoo na lagi ta. So ningon siya ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Di man tayo mga abroad dire. To si Ulino dito, dugay po na sa abroad. Kabalo mo kung say torture aning naa kag layo kasi mong pamilya? Kanang kabalaka. Iniya pa jud koy na kuan mga igsoon. Ayon yun igbuhata ha. Kamo nga naas layo inyong minahal. Kung maglalis-lalis gani mo. Ayon yung buhatan ng inyong block. Ang bana i-block. Nya ang bana naas barko. Sis Alma na suwayan ni mo ni wapon. Gi-block niya yung bana naas barko. So, dili na ka-message niya. Karon gi-unblock na niya, arong pwede nang maka-message. Ang iya na pong bana, nakagika na og tuan na pod sa lapad nga kadagatan nga dili maabot sa signal. Ingon na dayon siya, kining akong bana na ay lain. Tinuod ra ba dyan na itabo mga igsoon? Gipost, pagaling is Facebook. So, og mag-away tayo, pang block. Nga naman, torture biya ni. Di ba, binulan mo nga walay signal? So, inig-abot, inigdunggo na ninyo, di ba kayo kadunggo niya, nanay signal, trilling kaayo ang mga magbagting-bagting ang messenger. Ting, ting, ting. Daghanang message. Nyawa ka kabalog na ay kalit nga message nga, wa na si Kuan. Di ba? Muna'y trailing? Nga si mama nimo, si papa nimo, si uncle nimo, wa na ni ginawa. Nakabalo ka nga, wa na diha. Nalubong na. Munang layo gani ka sa pamilya, kinalisudan gini mga igsoon. Kabalusan ka, dagan ka gikabalakan. Maglibog ka unsa imong pilion. Kumuuli po ko dito, mag-unsa man pud me. Matagan ba na ko ni sila komportable higdaan? Kundi apo ko sa layo, magiyahan ba po na akong tarong ni nga akong mga kaanakan? Nga ang asawa po nabilin, problema po kayo, labi nagdaghan mo? Puro na badlungon niya ikaw, Rosa? No! Ano ko mga ante, mga igsoon, nga ingani ilang kaimtang, waka-witness ko kaysa ila kong balay, kapuyo ka niya to. Grabe na lang yan, maghilak yun si ante. Maghilak o gayo si ante. Nga pag-uli, pag-yun, hae naman akong mga gipadala ni mo. Gingon na po ito sa ayaw ko, gingan na ah. Kay ako din walay paulay. Lisod kayo. Kinalisodan. Nga naman pong niabot ng pudana? So, ningon siya, ang inyong amahan nga tuas langit. Wala ningon dito nga ang inyong amahan nga tuas sa abroad. Ang inyong inahan nga tuwa sa kauluhan, ang inyong amahan nga, wala, ningon siya, ang amahan nga tuwa sa, sa ato pa, kay tuas langit, kita niya tanan ang nahitabo sa ubos. Mayong odto, habuli na na si Montapar, kay, wala na, nahinanok. So, sa verse 33, mao na ningon siya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Maura di ay. Kaya nga naman, nipili naman ka nako, di maura ni, imong unahon, mo ni imong himuon. Nya ang tanan, ako ray bahala. Unsay giingon? All these things shall be
Idugang. Kung moingon ka ni idugang, dili imong hinaguan, dili imong paningkamot, dili gigihatag ra. I-provide raman ni Lord, ihatag raman ni Lord. Pastor, wala man nag-provide si Lord, mangutang na lang sa ako. Pangutang! Kaya mag-provide na si Lord og ibayad. Amen? Pero kung mangutang ka, kay mag-birthday ra ka, ikaw ang plastic nga tawo. Tupperware, malanay ipaduol sa kalayo. Hello? Una ay 500, okay na ni. Tara, ato tagmang inasal, kay birthday ni mo ron. Di ka mato, kay ihaw na tong silingan manok. Ayaw po mong pagingana. Pasimple ra, di kay pakita gini mo sa tibuok barangay, nga bongga ka, inutang man. Inutang man, mame. Inutang man, pre. Kung gusto nyo ka mag-birthday ka, pag-alkansya, kag January. Pagkabos panahon, mag-birthday na ka. Mara ba itong aning atong Thanksgiving? Thanksgiving naman ang tanong. Basta para sa Ginoo, data magproblema na. Mag-provide si Lord niya kita, gihatagan po tagkaalam, mangitag paagi. Kabalo mo na, Joy rason nga nung, ako Joy taong, sige ra kung gaalkansiya, bisag ko ako'y kwarta. Mag-alkansiya ko. Pero never Joy kung nakapalit og sapatos. Sininawat Joy. Kay kada ablin ako sa alkansiya, malipay mo ko nga na ay buluhaton, na ay mga naitigom dito, o niya, speaker dito, makatambong ko, makasidfit ko, gano'n kayo ko na, malipay ko. O sige rin, ko. Manayang oil, po 100 panggas. O, ano itong gis, kaya di ni ako. Iuli ni nako. O niya, na gis. Iso sa alkansya, 80 rin ako igas. Di kay gadawat gamaya budani, kuhaan pa na ako ni kuhaan pa na. Kabalo mo ngayon mga taong nga na? Kamu mga estudyante rin si Mog, reklamong gagmay yung balon? Puyo mo sa amua. Lakaw mo sa negros. Kay dito, 24 or 13 kilometers, buntag o gabi, baktaso na muna mga eskwela me. Bukid pa ng among agyaan, daghan pa kaayong dagkong bitin. May bawa na ni mo, estudyante, wala na uli, ito na nastiyan sa bitin, kay manglaktod anang na yung mga langob. Sige reklamo, ang gagmay kay baon. Nga naman, gusto dyo kang mutapad atong, imo dyong i-level ang imuhang pagkahimtang atong imong classmate nga anak o kontraktor. Hindi kabalakan, ang dili ang ngayong kabalakan. Unaha ang Diyos. Unahang pagkamatara, magkinabuhi uyon sa iyang kabubuton. Ang tanan, o para ranis iya sa Ginoo ha? Katong dili sa iya sa Ginoo, pagsigira mo kabalaka. Kisay nag-ingon ninyong ayaw kabalaka, pagkabalaka mo kanunay. Pero katong iya sa Diyos, giingnan na ka nga ang tanan idugang ra. Kung naay kakulangon, na si Lord, thank you Lord. Ikaw rin magdugang unya ani. Di kay mo yung ka, thank you Lord, asa ka ako ani. Grabe ang utuka po na. Lisod kayo. O niya, sa verse 34, ingon siya, napajod, muna'y sakit. Ingon siya, ang sunod adlaw, doon ay kaugalingong kabalakan, ay kaugalingong kawaladon. Karong adlaw, na kay kaugalingong kawaladon. Na kay kawaladon karon, nag-uol na ka, idugang panimotong ugma. Gali, wak na gito'y ko nun niya, plus ugma. Dubling kasakit. Naghana na itong problema, no? Kabalo ka? Tingali, gipahubsan ka, nawad na kag malungag kay ang imong nasabtan sa Biblia, ingon si Lord, ingon ang mga disciple, Lord, ngano naunsa man to, Lord? Nakahimo lagi ka, Lord, kami dili. Ingon si Lord, mabuhat lamang ni pinaagi sa pag-ampo o pag-puasa.
Di kay pag-ampo na lang ka, wa man kay pagpuasa kay lahi ra ba atong prayer. Pag-ampo og snacks. O na prayer na to. Masukot ang magtango na to ning kaon. Wa po ko nag-ingon nga kung gusto mong magpa-snack sa inyong pamilya, dili na lang mo magpa-snacks kay giingnan mo ni pastor nga ayaw. O ginyo dyan ang kabubot o nahalahi mo ana. Pero wa mo na ko gi-encourage nga mag-prepare dyan mo ana kay og di ka ka-prepare kay wa kay prepare. Hala ka ng prayer meeting, ilabog sa naspikas. Ayaw sana dire sa libay sana dito. Dito sa nasbalay ni kuan. Usually rabang labugan kaning mangga. O kanang sila dito. Kay sila raman lang sige dugaya po ning maabot. Dire, dugaya po ning maabot. So ug naay mamalibad, dire na. So basig ni abot ang panahon nga natas kawaladon kay tudluan ta ni Lord sa pag-ampo og pagpuasa. Kabalo ka lami kay iampo mangayog pagkaon sa Ginoo kung gigutom ka. Pero sa man nimo pag-ampo kung busog kay ka, Lord, kae ko. Kalisod na ginawa. So ingon siya ayaw jud kabalaka. Kay iya na mo sa Ginoo og ang inyong gipili ang tag-iya sa tanan. Ano sige magkakabalaka nga gipili man nimo ang tag-iya sa tanan, but sa kakaingon ko na kini mga Kristohanon nga walay pagahimuon, walay gibuhat, magsige ra gini kabalaka. Pero mga Kristohanon nga siging gagamit sa kaalam nga ilang nadawat sa Dios, kanunay ni silang mapangandamon bisag unsay moabot. Kaming mga magwalali or kamo pangandam mo kanunay kay nay mangutanan ninyo ambusan mo pawali di mo huy wa man kaningon ako kapangandam. Nay mangutanan nimo ngano lagi mo nga dili man lagi mo ganahan ani. Na kay istubag. Di kay mayor OM god amon church. 1 Peter chapter 5, 6 to 7. Ingon ang 1 Peter chapter 5, verses 6 to 7. Ingon siya, verse 6. 1 Peter chapter 5, verses 6 to 7. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon sa iyang gitakda. Verse 7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka. Ayaw siya, kay siya, nag-atiman kaninyo. Now, before lagi mo ingong ayaw kabalaka, na ay nag-unang gisulti. So, ningon siya sa verse 7, itugyan yung kabalaka sa Diyos. Pero sa wala pa na ang verse 7 ni sulti, niunsa man siya sa verse 6. Ningon siya sa verse 6 nga, pagpailalom ka mo sa gahom sa Diyos. Kung naakas kawala doon, pagpailalom sa gahom sa Diyos. Kung naakas balatian, pagpailalom sa gahom sa Diyos. Kung naakas grabe problema, pagpailalom sa gahom sa Diyos. Kay naanaganikas kawala doon sa balatian, sa problema, magpailalom pakas kabalaka. Ang imo ng kabalaka mo ni hatod nimo sa sayong kamatayon mga igsoon. Then pag abot nimo dito ng atubang kas Ginoo, Lord. Di anak ko. Makurat si Lord, mangalo ba? Huy, anong naama ka? Unsa derong pizza ha? 2025 pa man. 2030 pa man ka. Anong naama ka dire? Kay sige kabalaka. Nya mga pastor, mamakak na inigwali. Maigsoon, ang Ginoo dyan nagbuot kinabuhi. Bisag ningon na ang Bible, ang dautan, mamatay. Sa dili pa unta panahon niya. Mga igsoon, ang Ginoo yung nagbuos kinabuhi. Di ba? Sige kabalaka. Ningon na sila sa verse 6. 1 Peter 5, verse 6. Ano siya? Pailalom ka mo sa Diyos. Pag abot sa verse 7, kay tuama mo niya nagpailalom, dito niya itugyan. Asa din ninyo itugyan? Nga tuama ka mo niya kapailalom. Nang ano man na, naunsa day? Wala man ko'y masumbungan. Mahilig man ta magdrama, God. Anya, Philippians 4, 6 to 7. Kine. Tanawan ng Philippians 4.
Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa Pilipos, doon na sa gisgutan, may tungod ni ini problema sa mga Kristohanon. Naana siya sa Pilipos 4:6 hangtod sa 7 mga igsoon. Mao gyapon. Pilipos 4:6 hangtod sa 7, naana mo? Ningon siya. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Verse 7, unsay reward? Og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa iyang kasing-kasing ug hunahuna diha sa iyang pagkahiusa kang Kristo Jesus. Kabalo mo kining taong hingpit nga nahiusa kang Kristo, naagyon sa kalinaw nga di masabtan sa uban. Hala, uy, daghanang problema. Nagbagyo, nagsunog, naglinog. Sige ra kag smile, naliso ka, inganaon pa ka. Sige ra lagi kag malipayo ra lagi ka. Ngano man lahi man ang naa nimong kalipay. Unya masabtan nimo nga maunsa di ay ang may tabo na kabalo mo bisag unsay may tabo, mauni ang pinaka kamatuoran. Na ay panalangin nga naa nimo nga dili makita sa uban, usahay ikaw mismo dili kabantay ni ana. Muna nga akong giingon kaganina nga di mabantayan. Anyway, padong tadiha karon. Then, ingon siya sa verse 7. Ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o guna-una diha sa inyong pagpakigiusa. Asa? Kang Kristo Jesus. Kang Kristo Jesus. I realize, samot hinuon ko karon nga grabe yung kagulaanan ako. Nag-uulad jud ko nga murag usahay mahadlok na ko musumbong sa kong asawa. Kay mag-uul po siya. Sige ra kong ga-encourage niya nga ayaw lang taon po og response. Kay siya bayay mahuwaran. Ayaw ra jud. Labi naghusayan, mayon na dayo siya mas nakabalo siya. Og unsa joy nangabot namo, giunsa jud ng mas nakabalo jud siya. So, yan ko siya, grabe jud ang akong mga kagulanan. Kabalo mo ko siya akong gibuhat. Tungod kay na masuluan nang naguol ko, nasubo kog ayo nga kanang wa di ma-explain unya mo koy kasultian. Gasigi kog basag mga libro. Maglakaw ka tong ICM kay naa sila gi tuyok-tuyok gisuro yung mga bata. Gasigi ug nga naglibro. Hala, kina may librong gihatag nako atong kano sa to? Atong gihatag si Sir Joaquin nga libro. Sige ra kog basa. Amen. Amen. Pag dili na po libro, basahon Biblia. Kung ni araman daineng. Yung sige na kanana kay kagulanan, focus pag yung kas mo kagulanan, imo pag yung pamalandungon, no gayo mo kagulanan. You meditate on it, day and night. Allah, murag gibaylo nimo sa verse. Ingon ang Ginoo nga kung pulong pamalandungan mo adlaw ug gabi every day in your life. Pero ang imong gipamalandungan, ang imong madyong problema, kung wa pa lang unta ko nakautang, kung wa pa lang unta ko, kung wa pa lang unta nakasakit, kung daghan, nagipamalandungan dyan kayo. Tanawan imong dagway, 80 na no? 80 na, plus di pa maminaw sa asawa, kabalo mo? Kining mga bana nga di gyud maminaw sa asawa, tigulang og dagway. Bisag asa ka na. Apel pa na sa among case study gani. Gulag dagway. Pero kini mga bana nga maminaw sa asawa, mga asawa, wa ko nag-ingong isulti ninyo ng mga dili chismis ha. Ang akong ipasabot, pag may asawa, ayaw na. Ayaw na. Ayaw dong. Ayaw dong. Im na ni dong. Isuot ni dong. Minaw ka. Kay kondele, matigulan siya ka. Ingon ako asawa, pagbutang magamay pulbuan ng imong nawong, kay gasinaw ra kang itom kay murag litson. Unya, kay ako pong huna-huna, ako aram pong huna-huna. Kung magpulbo ko gamay, mura man kog naas kabaong. Na, saan na nimo? So, di gid ko pwede ana. Naay kalinaw, naay ganti. Kung ato'y itugyan ang atong pagsalig diha sa Ginoo. And akong gi-expose ninyo,
unsa ning akong giingon nga panalangin nga dili makita sa mga tao. Nga naa sa imuha og sa makadaghan nga higayon, wa ka kabantay nga naa nimo. Ako isugilo ni sa imuha. Jeremiah chapter 45. Shortest chapter in the book of Jeremiah. Jeremiah chapter 45. Tanawa ni. Nay panalangin diri mga igsuon nga na-realize na ako nganom dito og mahadlok og mabalaka ko. Bisan pag ang big one maabot sa buhol. Or asa ang big one may tabo. Sige mo na magbalita ng big one karon. Actually, ang big one nahitabo na. Mukha ng bilyon-bilyon ang nawala. Kay mo to'y big one. Dakong corruption ba? Big one. Naunsa day mo. Jeremiah chapter 45. Iyang giingnan. Verse 1 to 5. Iyang giingnan si Barok, no? Si Jeremias. Tingnan siya. Sa ikaupat nga tuig, nga si Joachim, nga anak ni Josias, maoy hari sa Juda, gisulat ni Barok nga anak ni Nerias ang gidikta ko kaniya. Kinsay nagdikta si Jeremiah. Kinsay iyahang sekretary si Barok. Unya giingnan ko si Barok nga ang Ginoo, ang Dios sa Israel miingon. Paminaw uban say gisulti sa Dios ngadto kang Barok. Actually si Lord na siya gisulti sa nasod, na po siya gisulti sa kada pamilya, na siya gisulti sa hari, na siya gisulti sa church, na po siya gisulti sa iyang sulugoon. Personal na gyud si Barok na gyud. Iyang giingnan si Barok. Barok, miingon ka, dili na ako makaantos, kay gidugangan sa Ginoo ang akong mga kalisdanan. Nagugtas ako sa pag-agulo, dili ako makapahulay. Imagine na depress siya. Listen to this. Kinsay unang na-depress? Si Barok o si Jeremias? Si Jeremias. And that is why si Jeremias po yung gisugo sa Ginoo. I-comfort si Barok. Sulti siya kay giagian ni mo. Sometimes ka na ito mga giagian, kasakit sa kinabuhi, magamit na ito nga panalangin sa uban. So na-depress og ayo si Barok. By the way, kiniday si Barok, kung si Jeremias patyonon, mas labaw siyang patyonon, kay siya'y kanunay gadala sa mga sulat ni Jeremias. Ngadto sa hari, ngadto sa mga bakakong propeta, ngadto sa mga dili mo yon. Si Barok, munang patyonon po siya, na-depress siya. Ingon ang verse 4, busa, gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon kang Barok. Gilumpag ko ang akong gitukod o giibot ko ang akong gitanom. Buhaton ko kini sa tibuok kalibutan. Remember this. Walay nahitabo sa itong kinabuhi nga dili paagis Ginoo. That is why, kung kuhaon na po sa Ginoo, wa po'y makapugom niya. Why? Wa ka nagtanom, arong matanom ra. Nagyo kay purpose nga in the future maani po na. Ingon si Lord, gilumpag ko ang akong gitanom. Kinsa may nagtanom sa liso nga si Abraham, si Lord. Si Abraham nahimong nasod. And si Lord, ako'y nagtanom, ako po'y mo ibot ni ini. Kasi nagtukod sa usa ka nasod, arong mulig-on siya ang Diyos. Ang Diyos ra po'y makapahimo nga iyang lumpagon ang nasod. Sa verse 5, tanawan ng panalangin nga dili makita sa ubang tawo ug ikaw mismo di kabantay. Niya verse 5. Muning niingon si Lord nga ayag yod og kabalaka. Tanawang verse 5. Nagpaabot ka pa bag maayong butang alang sa imong kaugalingon? Lord, sa mga batanon maminyo unta ko bahala nagugwapo kaayo basta kay dato nya. Kristohanon okay na kaayo ko Lord. Lord, makabalay lang unta mig nindot. Lord, makabayad sa tuition sa school, mahuman ning ako mga anak sa eskwela. Gapaabot tag mga nindot kayong butang. Lord, makapalit yun may munindot nag-ayo among bahay, Lord. Nga daghan na kay tag mga pero tan-awa ragot. Ingon si Lord, napaabot pa mo? Ayaw na.
Pagpaabot. No? Siya nagpaabot ka pa bag, maayong butang alang sa imong kaugalingon, ayaw na. Padadaan kog katalagman ang tanang katawhan apan, mauni ang akong giingon nga panalangin. Apan, makaikyas ka og dili mamatay, bisan asa ka paingon. Kinsay nagsulti? Ako ang Ginoo, mao ang nagsulti niini. So, maabot ning bagyo, maabot ning linog, maabot ning balatian. Kabantay mo atong pag-pandemic? Trauma ang tanan. Ayaw na lang gani, kaya atong panahon na naay gobyerno. Karon, murag, napod. Nabitaw. Ako kabalo, asa mo na nagdapig, no? Pero, mangyapon ron. Mas mail na lang gid ko. Unsa man. Dili na ko po ninyo yung dauton na dyan ninyo ayo si Marcos. Kay dili manghatag og kabuk-buhok. Ay na. Kalma na lang mo, pag-relax na lang. Focus na mas Ginoo, ampo na mas Ginoo. Nagdautan nimo nag-ayo. Iampo na lang na siya. Hello? Naay mayog kanang karon bitaw niyo sa usa ka tuig 22 ka classroom ra ang na-accomplish. Dili gani usa ka tuig. Gikan sa 2023. 22 ra ka classroom. Pero kung moro po na imong fokusan, maglagot ka gayo, kito na lang ka ni siya. Pero kapalit po siya 40 ka fighter jets. Makigira gid eh. No? Palit po siya to. Pag maghisgot po kag, ari na po ka mulingi na po kas korupsyon, mag-uol na po kag ayo. Nga naman, sa pagkatinuod lang, mao dyan kabalo man tang tanan mo analyze, bisan sa pinakaubos nga panguna-una. Kung ang atong nasod ma-manage ragtarong, pwedeng ang tibuok Pilipinas libre ang tuition, wala na kay bayronon, og libre pod ang tanang hospital. Nga naman, ang ubang mga nasod naa sila tagsara ang ilang resources. For example, mato kag Dubai or asa, gold ray naa nila. South Korea, ga-import na sila pagkaon. Kaya sa may lantam ng tabunan mag-ice, inig-abot ana nga kapanahonan. Ga-import sila pagkaon. Ang uban, gold ray ilaha. Diri sa Pilipinas, ni anato tanan. No? Kamong taga Pilipinas, wa pa mo kakaon og nindot kayong saging. Kay ang atong saging tuwa sa North Korea o sa South Korea paingon. Apel sa Amerika, suplayan nato sila. Gikan na og Davao. Tuwa dito, padong. I am not sure kung diya ba somewhere in Mindanao. Ni aputay kahoy, atong mga guma, naadri tanan, naatay bulawan. Bitang giilugan is kwan, dungog tag Yamashita, naa na to diri tanan. And kabalo mo unsa pay pinaka-amazing kayo? Tanan nato gibayran ang tax sa tanang transaksyon, bisan ang per head kuha kag sidula. Tax na sa kada kinabuhi. Nya asa man taron tuas pinakaubos mo nang maglagot lagi kag sungot kag ayo sa kahimtang sa atong nasod. Ang ubang mga nasod wala sila kapabayad og tax ngayong anak kadaghan. Ni apay lain, ultimo nga ang kwarta gikan sa ubang nasod. Itabang nila dire kay naigo tag kalamidad. Kuan pag tax. Muna mga tawa ng ubang taga nasod nato. Ultimo ning mga building nato dire mga churches. Gatuo mo wala nag-process ni agig tax, ay tax tanan. Munang ang uban po makat-on pog smog unsay tawag anang kwarta nga dili agig bang tubang ilarang itabok og dagat or iunsa na nilang makaabot dire. Unsay tawag ana? Money nang manglaba kwarta. Laundry.
Money laundering. Laundering. Dili, manglabag kwarta. So, napagstorya, laundering. Ambot lang. So, muna himuon nila. Kay arong wanay tax, kadagkor bagyo kayo ang tax dire. Ang OFW, pila ka bilyon ang ilang kwartang gibutang dire sa nasod nato. Kada remittance, kay naaman ay tax. Muadto kag LTO, wag yung ko kay balon, nagpalit ko og top box, kay siging ka ulan, basa kanunay mga libro, ng eskwela. Nagpalit ko top box, apil po di ay iparehistro ang top box. Natinga ko top box raman eh. Istinsilon gyapon ang motor. Ni ana gani ang rehistro sa akong motor. Oh! Tanawa na lang ng rehistro og mauban na yung istinsilon, di bayad na po ka. Abi na kong certification ra, okay, kini nga motor gi-authorize ni nga magdala ni nga top box kay sudlag isda. Rehistro gyapon, rehistro lagi gyapon ni. O sir, i-renew pod na. Hoy. Ni atatax tanan. Pero kabalo mo, lisod kaayo. Bisan pag maigog linog og maguba ang tibuok probinsya, dili kaabtag usa ka tuig, kaya nang ipatrabaho sa gobyerno tungod sa kadato. Kung wala lang untay korupsyon, kasya lang. Napulo ta kabuok. Dunay 100 kabuok saging atong bahinon. Tagpila ta? Tagpulo gyapon. Pero kay ang 90 gikuha mas usa. Pulo na lang nabilin. Tagsa na lang ta. Katong pulo gikuhaan na pod sa usa na lang kabuk saging bahinon atong siyam. Imbis unta na ay sobra. Kaya tungod sa kakog, kabalo mong asa ng korupsyon, pati sa church, og naay kaon na gapoy korupsyon. Ingon na si pastor, Kristiyano naman ta, wala na nang abatasan. Lagi pastor, dili na may manala. Ang tirada na po, inigpangaon na naghanok butang. Ni mahurot. Pastor, dahil plastic, di man mahurot. Hoy, basi makaingon mong gabantay dyan ko og ayo ha. Wala dyan ay worry, anak. Pero ang ako lang yung ipasabot, mga igsoon kini. Intawon, i-apply ang imong pagkakristohanon. Ana lang. Karong kami nga itong Thanksgiving, hunat. And the next day, anak, kay simba na to, ariya po taman ni unto tanan, panginito na to tanan. Humag pa ni unto, join tag Jesus Reigns. Naisubra, ipanihapo na po. Ikay, magsige, jog. Hello? Uwa, manggod kayo, Kristohano, nabiya tao niya. So, nindot kaayo nga blessing, di ba? Balik ta. O, ampo na lang mo aning gobyerno. Wala man sa'yo perfect nga government, no? Moingon na tag, oy, karong 2028, mangita, nagitagtarong. Nya kay ka na, bisa pagtarong na nga itong makaplagan, magbayad naman na sa utang. Wag, yapon siya kayo ay mahimo. Pero kabalo mo, dali ra kayo na, mahuman na utanga. Kung wala lagi korupsyon, imagine na kitang tanan gabuhis. Maglibog ka, kay sible gabuhis ka, so nag-invest ka, nag-alkansya ka. Nganong naman kay utang, nga nagbuhis man ka. Masakitan pa dyan ka, kay asa pa dong. Asa na paingon. So, wala kay, di po nimo i-blame ang, mayong kag, ang salaan, ragid ani, ang presidente. Di po ka-blame. Hinoon, makaingon kang, siya may approve. Siya may mo approve sa tanan, siya may nakaibalo, kuhanin nga na. Kung mahina ang bantay, di, sudlon, yun, nga na. Pero kabalo ka, kitang tanan, yun, i-blame
Kusog ram ka mangaway, pero laipay ka atong gitagaan kag ulan-ulan. Suko kayo ka sa mga naa sa gobyerno, pero lipay kay ka atong pagkadawat nimo kus kalibo, nya wa ka na lista sa leader. Giaway nimo siya kay nakapalit og XRM. Nakapalit og unsa man itong imong gidrivean dan? Baubao. Kalma na ka, relax ra, kalma. Ni unsa si Lord? Mahitabo ning tanan. Di ba? Basahon nimo ang Jeremias, dunay 4 ka option para sa katawhan. Unsa man to? Mo surrender sa Babylonia, mamatay sa espada, mamatay sa gutom, o mamatay sa sakit. Gipapili sila ani. That is why ang niadtog Babylonia mao'y nangabuhi. Kaya nakabalik sila. Ang mga remnant, ang nabilin, mao'y nakabalik. But listen to this. Kabalo mo kung sa gisulti ni Lord? Kini ang panalangin nga dili makita sa mga tao niya, ikaw mismo di kabantayan ni. Unsa siya? Panalipdan tikaw, bisag asa ka padong. Panalipdan ka. Mauni ang panalangin nga makaingon kag bitaw, no? Sige kog tan-aw ani mga butanga, sige kog kabalaka ani, nagaguol ko aning butanga, naguol ko aning problema, mauni tanan. Pero wala nakakabantay sa kada minutos imong kinabuhi, gipanalipdan ka sa Ginoo. Usahay, pag naay mga gamit, nga mga wala, mga guba, magguol na kagayo, pero wa ka kabalong, gipanalipdan ug ayo ka sa Ginoo. Makita nimo sa kinabuhi ni Job, niingon si Lord, ikaw Satanas, imo gyud kong tistingan. Nakabuhata ang tanan nimo dito ni Job. Kung unsay imong gustong buhaton, buhata dito tanan ni Job. Pero paminaw sa, ay saglakaw. Ayaw gilabti ang iyang kinabuhi. See? Mo ni ang panalangin nga wala makit-i sa tanan. Ingon si Lord, ayaw hilabti ang iyang kinabuhi. Kabalo ka nganong naakada karon, isa nang labay mga adlaw giproteksyonan kas Ginoo. Sa wala pa ka nalimot kay mahinanok nakagtulog, ang yawa gusto nang tukon ka, patyon ka, pero gipanalipdan ka sa Dios. Og mo ni ang panalangin, mo nang niingon si Lord, ayaw kabalaki ang tanan. Salig ra gyud sa Ginoo. Now, kay niya man di ay panalangin nga atong nadiskubrian karon. Mao ni nga panalangin. Gibutang nako ni diri og heavenly blessing, unseen, no? Unseen and even greater blessing. Di siya makita. Di siya may umaka, "Hoy, nani sakyanan blessing. Hoy, balay blessing. Hoy, dako akong sildo na blessing. Hoy, grabe blessing." Ni ay blessing nga mas labaw pa anang imong nakita. Para asa man tanan kung wa nay protection ni Lord. Sa kapagpamilok lang, pares kinabuhi ni Job, hurot tanan. So, ang buhaton nato kini. Kini siya langit nun nga panalangin. Katapusan, mo ni atong buhaton. Chapter 4, 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4 verse nasa verse 16 to 18 mga igsoon. 2 Corinthians chapter 4 verses 16 to 18 nag-ingon. Tungod niini, wala gayud kami kawadig paglaom. Kadasig, bisag nag-anam og kahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on sa adlaw-adlaw. Tanawan dili makita nga panalangin. Na-realize na ko karon ba? Daghana kag gibasa, daghan po kay kung nakatunan. Tungod kay subo ka guol ko, gilingaw na kung galingon nga magsigi kog basag mga books. Human ani nga book, puli na po ko. And sometimes madungan pa jud unya kang hapon basahon kari sa ako ang basahon. Imong makita, inyo diha magkahugo ang lawas, pero ang espiritu giligo na adlaw-adlaw. Verse 17. Og kining gamay og lumalabay
nga mga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamog labihan kadako og walay katapusan himaya nga labaw kaayo kaysa sa kalisdanan. See? Imo ra nang tan-aw nga mas dako na nga kasakitan. Pero kung nakakabalo ka na, diskubrihan nimo ang biyaya ni Lord, di na unta nimo na makita. Kabalo mo mga igsoon. Na? Bisang kanilang notebook nako dire. Asa may mas dako aning notebook o kaning atong gitiguman karon? Asa may mas dako? Kaning notebook, asa may mas dako? Kini or kining atong gitiguman? Of course, kining church. Pero kung kining notebook ni as imong nawong, makaingon gyud kang mas dako ni. Kadi naman nimo makita ang mas labaw pa diay nga dako ana. So ingnon ka, ayog focus lagi sa problema. Kay mas dako ang gitaganan ni Lord. Kung kini imong gifokusan, di gyud ka kakita sa gitan sa ipakita ni Lord sa imuha. Padayon na to mga igsoon, asa to? So ari na ta dire, kining gamay lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamo hilabihan kadako. Hilabihan kadako og walay katapusang himaya nga labaw pa kaayo kaysa sa mga kalisdanan. Next verse. Ngon siya sa verse 18. Mao na ni. Mao ni ang conclusion nato ug mao ni ang angay natong buhaton. Kay di ko makalimot sa naghatag ani dito mi sa ilahang tigom ni Humawan family si Jessa nga sulihon. Nas Jessa dire? Wala. Isa kuno. Ana day. Iyan nga verse. Iyan ning gi-share. Tanawa ra ko ni, ingon siya. Wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundili sa mga butang nga dili makita kay ang mga butang nga makita dili mulungtad og dugay apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Muni giingon ni Lord ngadto kang barok ani pangandoy nindot butang kay napay mas labaw ang ana ang butang nga dili nimo makita mao ni nga ako mag-uban nimo bisag asa ka. Why mahitabo diha nimo? Ingon na dayon si kisa tong nakapatay sa iyang igsuon si Cain. Gipatay niya sa Abel. Ingon siya, Lord, maglatagaw ako, bisag asa ko padong. Unya, patyon ko sa tawang mahinagbo na ko. Diris bol, muabat, makaabat. Abat sa mo, aswang na ba na? Ang makatagbo na ko, Lord, mupatay na ko. But ingon si Lord, no. Silyuhan ko ikaw, aron bisan asa ka mo ato, why mo patay ni mo? Ang mupatay ni mo, singlon ko 7 times. Gisecure gyud siya ni Lord. And you know what? Sa dihang gidawat nato ang si Ginoong Hesus, ang iyang Holy Spirit gibutang sa atong kasing-kasing, maoy ilhanan, maoy silyo nga ikaw ug ako iya sa Dios. So that is why nag-ingon si Lord, ayaw kabalaka. But baliko nato kun mali ang imong gipili, bisag unsaon ka, mabalaka ra jud ka. Ingon na si Lord, dili ang salapi, kundili ang Ginoo. Dili pwedeng duha. Kung nakapili na ka sa Ginoo, giingnan kang ayaw kabalaka. Kay gani ningon siya idugang ratanan. Naghatag pa siya example, langgam og mga tanom. Pero kung magkabalaka gyapon ka, buot gipasabot, ni ana mismong panahon na, gipili nimo nga ma-focus nimo ang problema ug di ka kakita sa mas dako nga gisaad ni Lord sa imuha. Ingon siya barok ay nag-expect. Wala ko nag-ingon mga estudyante ayaw na magpang-eskwela. Wala ko nag-ingon ayaw na magpanarbaho, ayaw na magpaghimog mga nindot nga balay, wa ko nagsulti ana. Buhaton na to na. Human or dili, mapuyan or dili, makinabuhi na to sa ang pinaka-importante naa ka sa Ginoo. Uyugag utro na sa imong tapat. Pag inuyugay mo, na nga, ayaw na kabala ka. Dali kay magtapos ta. Manindog tang tanan, mga igsoon.
Nanindog ta, kung gihangyo tong kisay pwede makagitar, bisan gitar lang. Baliw ko may. Bisan gitar lang. O niya, magtapos ta. Mag-pray ko mga igsoon. Let's pray. Heavenly Father, thank you kayo Ginoo sa imong mga pulong karon. Salamat kayo nga among nasabtan og ayog na diskubre. Ang dili makita nga panalangin o gani mas labaw pa kaysa sa makita namo. Kana o Ginoo, mao ang imong panalipod sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Then Lord, salamat kayo nga siguro na ang among mga pangalan ay sulat sa basahon sa kinabuhi, Lord. Salamat nga na kami kalipay diha nimo. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad. Salamat sa imong kaayo. Salamat, Lord. Diha sa among pamilya, may mga kahadlok o kabalaka, imo ning tangtangon. Kay pulihan nimo Ginoo sa kalipay nga gikan nimo. And isa kung sa'y may tabo, Lord. Daghan kayong salamat. Anaa kay blessing, nagisaad ka namo, sama sa imong gisaad nga to kang barok. Father God, umaabot na sad ang among hiniusang pagpasalamat. Thank you kayo, Lord, na aduna kami malipayon o dako kayong mapasalamaton nga kasing-kasing nga mong ihalad nimo ni anang maong adlaw. So Lord, gikan karon o hangtod sa maabot nga gitakdang adlaw, kami excited mapasalamaton ug malipayon. Father God, sa nahitabo sa among nasod, nagaampo ako Dios kay wala may sama kanimo. Walay makatupong kanimo Ginoo. Imong dumalahon ang una-una sa mga hari. Sila nga mga opisyal sa gobyerno Ginoo. Kung dunay mga korupsyon, paglimbong, salamat Lord nga ma-expose na. And salamat Lord nga ma-aware ang mga Pilipino kung unsa kadakong blessing nga imong gibutang sa among nasod. Father God, salamat kayo o Diyos nga dili ka malipay sa mga kawat nga nahitabo sa among nasod Ginoo. Salamat kayo, Lord. Igsoon sa imong gibarugan before ka mo pauli. Paghimo o pagampo pinaagi sa maong awit o sugini ang Dios.